mga kuys, no, welcome back again to another vlog. It's Yuki PH here, back at it again with another video. So karon no, nanapunta yung bagong vlog karon no. Pero bago sa tanan no, thank you din aning bag no, nakapalit ko kang Charis May Aguila no, brato ra kayo mga baligyan no. Support online sellings and support small business no. So karon no, nanapunta yung bagong storyahan karon. Eh humana man ta tong mga reasons nga naglami higugmaon ang mga taga Valencia National High School o ang mga taga CMU no. Karon no, generalize ang atong i-topic karon. Nganong lami higugmaon ang mga taga Bukidnon. So karon no, ato nang sugdan ang mga reasons nga nung lami higugmaon o lami uyabon ang mga taga Bukidnon. Taga Bukidnon, makingayo. Alright. Pinakaunang rason no, ang Bukidnon bugnaw. So dili buot pasabot nga ang mga tao diri mga cold. Bugnaw ang Bukidnon, buot pasabot ang mga tao diri hot. Kaya nang upayniton ang inyong heart nga nanugnaw. Ikaduhang rason no, ang mga taga Bukidnon maayo mo amping og nature. See? Nature man gani ampingan samot daghag ikaw. Taong Pilipino, nagdako nga probinsyano, klase-klaseng mga tribo. Ikatulong rason no, ang mga taga Bukidnon dili na sila arte, no? Dili mi arte. So inig makig-date kag taga Bukidnon, dili ka makadakuan og gasto. Kay street foods lang, sapat na. Bukidnon. Sunod nga rason no, ang mga taga Bukidnon dili na sila mga ignorante. Dili mi ignorante. Nagtuo mo wala mi mall dire, buang Nay Robinsons dire. Pwede pa ka magtanaw og sinisamtang gadate. Kung nakayab. Sunod nga rason no, ang mga taga Bukidnon masinabtanon. Kaya gani nga mo sabto ng mga dili masabtan nga panahon. Unsa na lang ikaw kung mag mood swing puhon. Sunod nga rason nga nung lami higugmaon ang mga taga Bukidnon no. Sa Bukidnon, walay traffic. Depende kung mag-ulan or na something, pero wala gyud traffic. So expected nga di makig-meet ka sa imong kadate on time perme. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと Sunod nga rason no, ang mga taga Bukidnon, mga gwapo-gwapa. Tuo mo wala mi Watsons dre, buang naa. Sunod nga rason no, ang Bukidnon abunda og rice. Buang na diri ang city of golden harvest. Dili ka magutman diri, dili ka mapasmo. So unsa may mo giulat? Pamili ng taga Bukidnon. Sa Bukidnon no, dili ka ma-bored. Ang mga tao diri, mga naay sense of humor. Daghan pud mig park diri. Naa pud diri ang South Summer capital of the Philippines, city in the forest of the south. Malay-balay. So asa pa ka? Pamili ng taga Bukidnon. O pinakaulahing rason sa tanan no, ang Bukidnon, oo na ay giyera. Pero lahi ang giyera diri. Ginirahay og gugma. So, salamat sa imong pagtanaw na kung naabot ka diri nga part no. Don't forget to like, share, and subscribe and support local vloggers no. Salamat tayo sa tanan viewers na ko diha. And thank you. Kahapit na ta mag 1.1k subscribers and more good vibes come. Let's go. Kung taga Bukidnon ka, share this.